Hello mga kaigsunan. Niyan usab kami nga inyong higala sa kahanginan. Karon mohimo mi karon og Bible study sa dapit sa Tanod. Usa ni siya sa nga barangay dinhi sa Kabukiran. Gikan dinhi sa among area sa simbahan. Mubiyahe ta og 4.1 kilometer padulong sa balay nga among atuan. Okay, karon mga kaigsunan, niabot nami karon sa among area diin maghimo mi og Bible study. Dinhi sa ilang area, sa dili pa ka mabot sa ilang area, makalabay ka og nindot kayo nga kanang spot. Gitawag na siya og Blue Heaven. So doon ra kaayo siya sa among Bible studyhan niya karon. Nagulat pa mi sa among mga kauban niya. Sa dili madugay,
magsugod na ta sa atong Bible study. A few moments later. Atong hisgutan kining pagkatawo pag-usab, no? Sa English pa mo na siyang gitaw born again. Pagkatawo pag-usab. So, una kita maghisgot unsa ang pagkatawo pag-usab or gitawag nato karon nga born again, ato usang pagahisgutan unsa ang mga sayop nga mga panghuna-huna may tungod niini. Una sa tanan, ang born again dili ni siya sekta sa relihiyon. Nga pwede kang mobalhin para may mo usa ka parte niini. Ang born again dili pagbag-o sa kaugalingon, pinag sa tawhanong paningkamot. Pipila ka na to. Gabi So, ibig sabihin, pag mo nagalitag na tao kapag usab or born again ka, dili kay nabilong day ka ana nga religion or nabautismuhan ka, but kuan din siya espirituhanon nga kasinatian, diin natawo ka, asa na ka natawo, ngadto na ka sa pamilya sa Dios. So baga ang imong espirituhanon nga kinabuhi ngayong gabi natawo, asa ka natawo, dili na sa paagi daw nga tawhanon kundi dili sa paagi na sa Dios, no? So usbon ko ang born again, ang pagkatao pag-usab dili ni siya sikta sa relihiyon, but maunang imong espirituhanon nimo nga kasinatian. Di natawo ang usa ka tawo, asa na siya natawo, ngadto siya sa pamilya sa Dios. So na siya apelyido. Kung ang apelyido nimo sa imong tawhanon ni Toda, karon pag ma-born again ka, nataw na ka sa Ginoo. Tawag nila Kristohanon kay mga follower ni Jesus, no? So naa na kay pamilya, kinsa imong pamilya ana ang Dios. So nataw na ka sa Dios. So nganong kinahanglan man kita matawo sa pamilya sa Dios? Dili ba di ay mga anak sa Dios ang tanang tao sa kalibutan? Sige mga tanan ka nga kinahanglan pa man ta nga kanang ipakatao sa Dios, di ba? Ang tanan mga tao anak man sa Dios. Yung sige sa 1 John 3 verse 10. Ingon ang uno Juan, John naman to ganyan karo 1. Chapter 3 verse 10. 3 verse 10. Ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini, ang wala mabuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isikataw dili anak sa Dios. So ingon ang 1 John 3:10, duha day ka klase nga mga tawo.
tanang tawo binuhat sa Dios, pero may gabi dili tanan tawo mga anak sa Dios. So tanan kuno gibuhat sa Dios, pero dili tanang tawo mga anak sa Dios. Ato makita dinhi sa verse 1 John 3:10 nga aduna day mga tawo nga anak sa Dios, o aduna poy mga tawo nga mga anak sa Yawa. Anak pili lang dito ani. Anak sa Dios o so duha na di ka klase ang mga tao sa kalibutan. Either anak siya sa Dios or anak siya sa Yawa. So ingon siya din si Jesus mitawag sa mga relihiyosong mga makasasala ug mga anak sa Yawa ang amahan sa tanang bakakon. John 8:44, no? Ingon ang 1 also 44, kinsa daw si Satanas, si ang Yawa amahan sa tanang bakakon. So bisan unsa nga atong ginatuohan pero bakak siya dili siya tinuod, kinsa daw ang atong amahan ana? Si Satanas. So duha lang ka klase ang mga tao sa tibuok kalibutan, mga anak sa Dios o mga anak sa Yawa. So kanang mga tao nga gitawag siya og kanang natawo pag-usab kay giila na siya nga anak siya sa Dios. So natawo siya spiritually, unya unsa na siya, asa na siya nabilong na siya sa pamilya sa Dios. So iyang amahan iya ng Dios. Ang Dios mo na iyang amahan. So mo na gitawag og pagkatawo usab. Nausap ka imong pagkatawo. For sure. So nahuman na gyud mi sa among Bible study niya. Salamat kay sa Ginoo sa kalampusan ug kadaugan. So ingon niya kita, mituo kang Ginoong Hesus ug midawat kang Ginoong Hesus. Mao gini ang iyang pasalig kanato. Iya gyud tang ubanan ug dili ta niya pasagdan. So bisan asa ta padulong sa man atong buhaton, kung kita nagatuo gayud ni Ginoong Hesus, mubuhat na gyud ta alang sa iyang kahimayaan. Sa higalog igsoon, mga pagdasig pinagi sa pulong sa Ginoo nga si Ginoong Hesus lang gyud ang magagiya kanato ngadto sa kinabuhi. So daghang salamat. Have a blessed day. God bless.